Human may pagawas o executive order ang mga mayor sa Dakbayan Sugbog, Mandawi, batok sa magsaba-saba gamit ang karaoke. Karong bag-o may pagawas usab ang Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Napirmahan ni Mayor Samsam Gullas ang executive order neto lang Oktubre 17 nga nagdili na sa videoke o karaoke o guban pang mga klase sa pagsaba-saba aron dili mabalda ang mga tinunanog ang mga nag-work from home. Gipasabot sa mayor, makatabang kini aron masayon ang pagtuon sa mga estudyante o mga nagtrabaho nga naalang sa ilang mga panimay. Ubos sa lagda, Lunes Hangtud sa Sabado, idili ang pagsaba-saba gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. Kapitan, nagstorya mi sa amo ato ang mga stakeholders here sa city, and aside from the complaints that we have gotten from the citizens, mo nang ni-decide to make an EO regarding the loud noises and the karaoke and video key sessions. Ang kapulisan maoy gisangunan sa higpit nga pagpatuman niini. We have strict instructions for our patrollers, mobile patrollers, to really look for those violators. Aron paghatag og ngipon sa executive order, giawhag ni Gullas ang konseho sa Dakbayan nga mopanday og ordinansa aron mopalig-on sa gipagawas niyang kamanduan. But right now, the EO says that under Republic Acts and different laws of the country, they will take into effect regarding the EO. Uban ni Renante Quiñones, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.